Sa atong ikapambit may tungod din panagbangi mga kigsunan. Karon nabaniog mo gina nga panagbangi sa CFD versus CFD. Nya adunay pare versus pare kay naman adunay yung pare nga nanudlo pod may tungod sa kining gaday literal, divine person died literal, kauban sa mga Catholic Pathfinders gaday literal. So ano na say God ganat day nga ang Diyos kanunay buhi. So nagunang tudlo ini dili gyud kami, dili si Bradshaw Parandes mga CFD na dili sa Cebu original ang pikas nga habig kay nanudlo man sila og kining divine person died literal. So diha napita nga mingon sila nga oh, God died figurative mo, divine person died figurative. Dili man among statement nga gipahayag nga ingon ana nga God died. Wa mami mo pahayag, igo ra ni Pakgang ni Pak Badlong kay naa man sa Biblia sa 1 Timoteo 1:3. Pahununga ang nanulok sayop nga pagtulunan. Og sa taro kayo na dito 1:12-13 badlunga sa walay pugong-pugong para makabaton sa ustong pagtuo. So ano na yung mga pagtulunan na dili angay natong i-exercise itudlo basta sayop nga pagtulunan kay i-warning mo si Apostol San Pablo sa dias balaang sulatan nga sa Galacia 1:6-8 nga bisag anghel pananaw gikan sa langit mari sa lugar o sa Cebu ipatunglo sa Dios umon ganang tekstuha manang magbantay kita kay adunay panagbangi. So kani imong ebanghelyo brad Cebu tukma ni karong panahon nga adunay mga pagtulunan nya adunay mga kining bangi sa matag usa ka habig mga kigsunan. Pero di man nakatingadan kay sa buhat 15:39 si Bernabe si San Pablo ka tinubagay sa to. Pero nibiya sila sa usa, naglagyo sila pero si San Pablo mingon sa ikaduhang Timothy na suwa nga si San Pablo 2 Timothy 4:16 kadto sa 17 nga wa ko may pinusara ang Diyos uban ako. Sa to pa munad kong Ginoo dili ta ngay mahadlok mga kigsunan. Ginoo nga buhi dili na nga patay. So pa may pangutana diri ato ning iskutan pod ang ubang mga pangutana sa uban nga may tungod ni Brad Ejiboli text sa ginina. May tungod sa attribution ba na iyang text rin sa cellphone o mga kigsunan na itong masahon kay yamaning kuwan kung naman sa Bigorino ko sa ito na yung nice Brad Julius Lawas Brad Jerome yun diri sa mabasa na nako tanan nga inyong tinubagay i-chat Brad Wade ni Father Rick i-explain ko no ipasabot asa i-attribute ang kamatayon ni Kristo. Ako sulit kong God never die. So palihog kuno Brad Wade, salamat. So sani ka pangutana ni Ejibol sa ka former BOJ ko ba na ko sa una tuming Brad Adam Bradshaw Parandes sa Board of Governors. So atong ipaambit tubag na sa imong pangutana murag nadala man akong katikisim ng Catholic Church sa kini katikisim ng Catholic Church nga ngayon sa 468 CCC number 468 ang proper subject ang gipahid ngadto sa divine person. So ang divine person mga kaigsunan diha na nadaan sa wala pa siya magpakatao. So the divine person from all eternity. The divine person with the divine nature from all eternity. So diha nadaan ang Diyos ng persona with divine nature. Diha nadaan. Naman na sa Mikias 5:2 sa Latina Vulgata hubad ni Misunyoria. Itawag sa Hebreo mimi ulam eternal. So sa Latina Vulgata na hidi nga ang Mesiyas magpakatao yun. So referido na sa second divine person kay kung mo basahon ang Salmo 90 bersikulo 1-2 eternal do referido masamahan. Pero ang Mikias 5:2 sa Hebrew we ata betlikim efrata lehiyot mimi ulam. So the word mimi ulam eternal. So ang second divine person eternal. Kani eternal wa constant present
kung pasabot, dili mamatay. Kung mamatay ang divine person, dili na siya eternal. Unya karon, diri sa John 1:14, diha man na nagbangi ang mga ubang sibli pa sa pagpanabot. Hando na nga after incarnation. Amo na sa Catechism of the Catholic Church, nagiskutan gyapon dito nga wa gyud ma-mention dito nga mao nang Diyos sa matay, God died, divine person, suma sa Catechism of the Catholic Church. So, diyan nagsugod ang kining si Kristo sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 127. Jesus Christ is true God, true man. 100% man, 100% God. Suma sa 481-480 sa Catechism of the Catholic Church. One person has two natures, both human and divine. So, atong i-attribute sa divine person, Brad Alan Huber. Kunya, kuan mo gani, kaya attribution, sama gani mong gamit at itawag sa Aramaic og tudusa, analogy ba. Nga pananglitan ang naong ni kuan, kining Brad Ver Oronisa, tumuning analogy, si kuan lang, ito si Brad Rogelio Comunero ba. Ang naw ni Roger o Brad Veronisa pahiran og kining simento, nagasiminto ang ilang naong pero wa sila mahimong simento. So gipahid lang. So kaya siya may ultimate subject ang divine person. Poros exit sa Catechism of the Catholic Church. So muna nga nya duha may kiniya niya both human and divine isip Diyos, ang divine person isip Diyos, huwag kamatayon. Nya, divine person, died in his human nature. Sa to pa, in his human nature. Sa to pa, namatay ang iyang pagkatao. Kaya naamay back up nga ligon kayo. Suwat sa unang Santo Papa si Apostol Pedro, sa 1 Pedro 3:18. In his human nature, yung tawhanon, lawas nun, ni Kristo. Namatay. So, klaro kayo, niya, sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 150, ang iyang gisakit siya, gilubong siya, namatay, according to the body. But, his death did not dissolve the attachment of Godhead in his humanity. So, ayan pagka-Diyos, nijuin siyang lawas, pero wa man-damage. Nagpabiling siya po ng hypostatic union of Christ. Naman na sa Fundamentals of the Catholic Dogma sa page 144 to 145 nga ang hypostatic union. Muna nga ang correct statement niya klaro kayo sa balang kasulatan sa gitudlo sa Catechism of the Catholic Church, Dogma, Our Catholic Faith Manual of Religion by Bishop Moro, ningaw dito. Died, only human natures died. Sinangana. Tawanon, tukma po dipahayag ni Anhing Cardinal Vidal, niya iyang gipermahan na dala na ko mga kingsunan. Kining katong 1997, convention sa Tagum, iya man nato rin mga kingsunan kay iya man yung pirmahan gyud usan sa ebidensya dara mga kingsunan. Unya ato ning basahon ang nadre nga pirma ni Brad Damamper, Brad Suprandes, unya His Eminence Ricardo Cardinal Vidal. Ingon diri si Cardinal Vidal kay kini opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika Romana. Ang musupak nini dili na usa ka Katoliko. Kaya ningon man ang kuang kining libro, This We Believe, Baltimore Catechism number 3, Imprimatur James McNulty, Bishop of Peterson, USA, page 69. Nga all his sufferings, even the less, were of infinite value because human and divine natures were united in the divine person, the Son of God. Unya sa 1 Timothy 1:17, gigamit usab dire
This we believe, Baltimore Catechism, page 118. Ang balaang kasulatan nag-ingon, kay alang sa hari nga mga katuigan nga dili mamatay ang dili makita. Busang usa ka dakong iri ang magtudlo nga ang pagkamatay ni Hesus sa krus napil mamatay usab ang iyang pagkadiyos. Ang iyang pagkadiyos misalmot siyang sakripisyo sa krus apan wala naulipon sa kamatayon. Klaro kayo. Kardinal Vidal, niya masupak ng Kardinal Piting Bugata, Bishop Muro pa, Bishop Lodigot, niya Catechism of the Catholic Church, promulgated ni John Paul II with the College of the Cardinals, October 11, 19 dito. Nga perting klaruhan sa 6-7 sa Catechism of the Catholic Church, mga kaigsunan nga ang iyang kamatayon, atong tapasahon. Christ's death was a real death. In that it put an end to his earthly human existence. Nya 1007 sa Catechism of the Catholic Church. Death is the end of the earthly life. So mo nang nag-experience death yun, ang usaman, basahan na ito ang 624 sa Catechism of the Catholic Church. Ato mo na ning memorize para itong basahan for the satisfaction of the listener. CCC, paragraph 3, Jesus Christ was buried. 6-4. Ngayon dire, test death. Experience the condition of death, the separation of his soul from his body within the time he expired on the cross. Yun ang kana. Ang nag-experience ay sa kamatayon, panagbulag sa kalag ug lawas. Unya, kinsa may tagiya mo ni pangutana? Ang divine person, mo may proper subject, ultimate subject. So si Bishop Bakanin explicar yan mga kiksunan. The second divine person, who is truly God, ha? The second divine person, died in his humanity. Oh. So gamiton tong divine person, died in his human nature. Otherwise, the divine person cannot die. Kay eternal do siya. Immutable. Way pagkausap. So muna nga, ang di ba died, si Father Greg, ako itong ipangutana, kaya di bisa ganang butang literal. Ako sa ginanga, why literal? Pero, asa man na makita sa Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, Biblia, samot na, ang divine person died. Samot na butang literal. So, kini ubang mga si-ibisan, nagbangi po nila, kaya naiuban nanudlo dito nga gaday doctrine. Ang uban sang bang si-ibi nga kauban nila, mudawat sa nga, kuhan, kining only his human nature died. Debate ng Plaza and Evidencia. Brad, EMJ akong gatba. Tuo man siya. Sa to pa, kung ari ka sa tugi, asa may tinuod mong baruganan, God died, literal, o only human nature died. Pagkatawa tao lamang. Muna yung gisutan po ni Brad Steve Bote, ito recognize mo sa miyaging tuk niya sa USDR. Muna nga, usa sa mga punto mga kaigsunan. Ang saktong doktrina, correct statement na naana sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 184. Christ dead on the cross. Pag-ingon mo Kristo mga kaigsunan, pag-ingon mo Kristo, nga automatic na siyang duhay kaniya, both human and divine. Naman na sa Catechism of the Catholic Church number 464. So, kaning mga panudua mga kaigsunan, na biblical gina, niya kining nagibasihan sa dogma, nasa Catechism of the Catholic Church. Pero kanang gaday literal of divine person, died literal, unbiblical and historical. So, muna nga, iguntahan na ninyo kay o gani kamaturan. Kay kamaturan, ngunay atong sundon kay ang kamaturan way pag-usap, Proverbio 12:19. Ato ning basahon diri ang diri sa kuan si Sibo na comments. Kay imo mang gibuhat, imo mang pag-ampo sa aw dara day. Good. Gano'n Brother Melky gilig. Itanong mo kay EYD, mo ni akong pangutana, kay imo man gibuhat sa imong pag-ampo, asa mabasa kung manguros ka ibutang sa agtang, abaga, dugan, o
Suwang. Suwang. Salamat, Mar Aratia. So ato nang tumagon sa base sa kasulatan kay kining panguros di na makita sa Biblia kay kung makita mga manguros kining mura ng video pero biblically speaking na kay naman na sa kining pinidiyag 22 niya pinidiyag 14 uno pinag 22 uno 4 nga ibutang sa agda nga amahan unya sa kining ang anak natural anak Anderson na naginastiyan sa Lucas 1:35 mo ni si Kristo. Pero sa abaga nagatungtong sa abaga mao man ni ang gipahayag sa Episo 4:30 ug Episo 1:13. Ang patik sa Espiritu Santo niya sa Isaias 9:1 ngadto sa 6 ang Espiritu Santo nagatungtong sa abaga mo nang ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Niya formula nga gamiton sa Mateo 28:19. Ego ti baptizo in nomine Patri et Filio et Spiritus Sancti. Baptizing them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. So litukon mo ng Mateo 28:19 gyud sa panguros. Pero implicit na brother. Dili gina nga litra por litra kay ang prinsipyo sa simbahan may mabasa mao na. So mo na nga ipasabot nga naa ang krus kining naa sa Biblia. Ning gisutan na sa Pablo sa 1 Korinto 1:18 alang sa wala magatuo sa krus binuang para nila. Pero sa nagatuo God's power gawon na sa Dios. Muna akong tubag sa pangutana kining brother Mar Aratia nitong sa krus. Unya ano pa yung pangutana sunod? Karon atong oraso mga kigsunan sa hapon na pero palihing gibuto sa tong tulon ito mo kay Brad Iwede diri live diri sa Sibnimin sa Catholic Defenders God died God cannot die God is always alive versus God died literal. Richard Coronel pataka ka ng human nature died divine person died in his human nature na insakto amo na insakto takaraan ng human nature died. Ang divine person died in his human nature. Nay sakto mo bitaw ko gipahayag ganina nga divine person died in his human nature. So mo na sa ang proper subject ng divine person nga sumala sa CCC divine person died in his human nature. Mo na correct statement. Pwede God died in his human nature. Kaya kanang Diyos, dili mo ginamamatay, kay eternal. Niya, God is infinite spirit, pure spirit. Not subject to death, kay immaterial being ko na. So di gina siya makita, so magpatay ni mo. So in order to die, he assumed in human nature. Muna siya sa mga punto nga ang baruganan namatay ang iyang pagkatao 1 Pedro 3:18. Pero being God, joined his humanity, but did not dissolve and damage. Wa madamage si join na pagpabilin ang hypostatic union. Asa mabasang wa without ceasing to be God? Nasa Catechism of the Catholic Church number 469. Una po na sa kining Fundamentals of the Catholic Dogma. Sa FCB, sa Fundamentals of the Catholic Dogma, Yesu Mar, ang birth, suffering, dying, may pahid lang ni Kristo, o dili siya Dios, that is the denial or communication of idiom, heresy na iwaydi. Wa mo kumingon nga dili na heresy kay ni Ditso, wala mo paminawa ang Fundamentals of the Catholic Dogma, page 150. Ang iyang kamatayon, gikuan na siya pagkatao, pero ang iyang Godhead, naa sa iyang pagkatao, pero wa madamage, wa maunsa. So nagpabiling gyapon ang hypostatic union of Christ. So gyapon wala na may rehis kay kanang i-rehearse. Kung imong basahon Brad Yesu Mar binalim mo na imong ako lang tiwason nga nana sa 143 sa dugma
Kung gamit ng pagkatao lamang ang namatay, mysterious na siya. So, tao lamang ba? Niya, wala mo juwin ang iya pagka-Diyos, that is mysterious. So, akong explicar nga ang iyang pagka-Diyos na being God join His humanity but did not dissolve and damage. Wa maunsa. Nagpabiling niya pong hypostatic union. But, iway niyap, it was not God who died upon the cross but the human nature of Christ whose to ba kini nga statement, Brad? Ang nangutana sa itong kaakbang nga God died literal si Juan Emmanuel Cabado. So, muna isa sa kaakbang. So, who died upon the cross? The human nature of Christ? Ang gusto ba kini mo na imong pangutana? Ang namatay si Kristo to namatay sa cross, diha siyang lawas. Namatay si Kristo yun. Dugma na sa 184 sa dugma, Christ dead on the cross. So, dili ta mahatag nitong opinion na itong kugulingon, kay delikado na. Kay kung gigamit na dokumento sa simbahan, suma sa 184 sa punibinta sa dugma. Christ dead on the cross. So, 184, klaro na. Di na ito na, kasi magkinsap tayo mga hasbog-usaban na. Unya, sa si Bishop Moro, sa page 75, ningon dito nga, sa Our Catholic Faith Manual of Religion, ningon sa mga kata, si God died for us, though only His human nature died. Perting klaro ka, Brad, Juan Manuel Cabanado, amigo ni Helgalion, ni CJ. So muna yung sa punto nga akong gitubag nimo, may tungod di anak kay kanimong pangutana, wa kay gi-premise nga gisukaran po source na nabas dugma, nabas sa CCC, pero basig maparihan ni Helgalia nga inyong gibitik sa una nga ang pangutana ni Storios di nadala siya, dili maayo ng palipat-lipat. So direktang tubag na kuha mo, suma sa dugma, opisyal nga libro, o samot na sa Catechism of the Catholic Church na si Kristo namatay diha sa cross. Niya, pag yung Kristo, mingo mo na yung mga, kanang Kristo Diyos na o dili Diyos? Laron kayo na sa CCC nga, Kristo, duhagin ni nature. Itong nang i-mention yun sa 480, 481, 483, nga one person sa stone nature, both human and divine. So, muna nga, ato na nang gihatagan, bukuan niya. Ang bawas nga pangutana kay Marcos 10:3 matuban ni Ginoong Jesucristo, nisumbalik siya sa question. Ang sumbalik sa pangutana ba? Kay Jesucristo yung pangutana sa miagi sa mga Hudiyo, sa mga kaakbang niya. Nung bawas siya pangutana, yung pangutana, ang inyong barugana, divine person died literal man, asam sana makita. Divine person, God died literal, asam sana. Magbuntag mo ukab sa inyong libro, zero sa Biblia, zero sa Catechism of the Catholic Church, zero sa Catechism of the Catholic, zero sa Our Catholic Faith Manual of Religion, fundamental sa Catholic Duma. Unsa mang librohang inyong gamiton nga kinang divine person died literal, God died literal, unbiblical and historical kana. Di na matabang eh. Nakalibgas na niya yung baba na na-record na nasa libro. So, unbiblical ka na. Kung wa ka na sa Biblia, perting bugata, pulong na sa Ginoo. Mismo ang Catechism of the Catholic Church, diri sa page 86, mga kaigsunan, nga ang Sacred Scriptures, superior sa Magisterium. So, ang pulong sa Diyos, labaw sa Magisterium. Ang Magisterium, Pope and College, all the College of the Bishop. Sa ito pa, dili po basta-basta kay kung yung basahon ang gining number 95 sa Catechism of the Catholic Church, kanang tulo join cannot stand without others. Pero kanang tulo, ang pulong sa Ginoo may pinaka labaw kay script pulong mo na sa Dios. Isa may musumpa ka na. Ang pangutana, kanang divine person, Diyos sa matay literal, God died literal, laban na sa Biblia. Kutlo din sila itong 1 Timoteo 4:9 sa Living Bible. Sus, kadaghan na ito nang ibalik-balik. Kanang naginusara nga Living Bible, paraphrase, dili standard nga Biblia sa Romano Katoliko, kay standard, mo man ang kining duay rems,
Latina Vulgata, o uban pa. Pero kana siya, yang ingon mo nga the living God who died. Oh. Ang bot pasabot anang the living God, isip Diyos, di isa mamatay. 1 Timoteo 6:16. O Juan 12:34 o Roma 1:23. Pero ang isip tao, subject to death siya kaya na may material being man siya. Kita nang lawas. Natural ang patay yung tao kay ang tao compose body and soul na. So bisag kung saan huwag tanaw ang CCC. Wa gyud mag-mention og the strictest truth gaday pareha sa Catechism Council of Trent. Wa lito ka diri sa CCC. Si Reverend Father Lucas Sinok akong gipangutana aktual na dito sa UCR Gawas. Nganong wa man kutlua sa Catechism of the Catholic Church ang the strictest truth gaday. Insya pa wa man na diha sa CCC kay pastoral man na. Kaklaro ning atong basahon ng Catechism of the Catholic Church nga dili ba ni doktrina na sulod dire tanawon na to ha. Pastila na ito ning tanawon kay kuan man kining gipromulgate ni John Paul II na Santos guni ang kuan ni kay santo kita ato ng mga naong way siguro pa Santos pa ta. John Paul II ningon ri Fide Deposito on the publication of the Catechism of the Catholic Church, John Paul, Bishop, Servant of Servants of God, for everlasting memory. Atong tanawon diri mga kaigsunan nga perting liguna gid nga naa sa doktrina diri nga isgutan mga kaigsunan nga diri sa kining CCC. Kay kuan man kay moingom sila nga pastoral na dili na ayaw po mga kaigsunan dire sa kuan. So yung basahon na nahibawan mo ana unsay kuan dire sa kining dara. With the help of God, the Council of Fathers in 4 years of work were able to produce considerable number of doctrinal statement and pastoral norms which were presented to the whole church. There the pastors and Christian people find directive for that renewal and thought of actions, practices, and moral virtue and joy and hope, which were the very purpose of council. So nadiri ang pastoral, sakto si Padre Lucas Sinok. Pero naasad ang doctrinal statement nga doktrina. Di kay ihaw kuan kining pastoral ra. Kanang Holy Trinity day dugma man. Naman na sa Catechism of the Catholic Church. Gidefine na sa dogma of faith na. Nya asa mang gidefine na sa dogma of faith ang gaday doctrine nga bag-o man ito nga asang page number sa Catechism of the Catholic Church. Fundamental sa dogma. Biblia. Wala yabo na. Pero bugata na sa dili na ako ha. Dili na akong gagulingon nga mingon nga ano mo na si wedding iyang gagulingon. Matubang San Pablo sa 1 Corintios 4. My teachings and message were not the liberal words of the skillful words of the human wisdom, but the power of God's Spirit. Di man na ito nga, imong basahon ang Catechism of the Catholic Church. Ningo dito nga, the supernatural sense of faith. Di man niya? All people share an understanding and handling and revealed truth. Bot pasabot mga kaigsunan, yan o pasabot. Sa pinakataas nga sense sa magtutuo. Like ko kita magtutuo man ta dili pareha mismo magtutuo. Mugserta sa kamatuoran nga gipadayag niya. Di man na nato ang Espiritu Santo mo guide, mo lamdag na. Asa mabasa na? Sa 1:2:27. Ayaw ka mo problema sa inyong itudlo iwali. Kaya ang Espiritu Santo mo tudlo sa angay inyong isulti. Mateo Kapitulo 10 Bersikulo 20, Lucas 12, ang Espiritu Santo mo tudlo mo lamdag kaninyo. So na sa sisi nga gipahayag mga kaigsunan nga mo kuan pod mga kaig. So dihan napita mga kaigsunan nga ini atong gipaambit adto sa malaganap sini subaabot nga henerasyon. Suma sa Catechism of the Catholic Church. Mga the church perpetuates kanunay yun mahitungod sa
doctrine, life, and worship. So maabot nga henerasyon. Asa mabasa na? Catechism of the Catholic Church, number 98. So naana diri sa number 98 sa CCC. So ato nang itudlo di kay kanilang ato itudlo nga may tungod sa God kanatay kay dugma naman na eternal. Pero naa sa ubang mga pagtulunan sama sa matuod nga iglesia, mga kining Virgin Mary, perpetual virginity, Mother of God, og naa po diri ang uban pang mga pagtulunan. Ningon diri sa 98. The Church in her doctrine, life, and worship perpetuates and transmit to every generation all. Yun ang gana. So, muna nga, usa sa mga punto nga itong ipaambit, may tugod sa dugma. Di apa gito? Dugma of the faith. Klaro kayo sa page 88 sa Catechism of the Catholic Church. The Church Magisterium exercises the authority it holds from Christ in the fullest extent when it defines a dogma. That is, when its purposes. So, in a form of obligation. So, muna yung gikuang ni mga kaigsunan ang nari sa CCO niya. Ito sang ipaambit suban. Arnel Cumayas Berheli Lipars. Sana? Ito ni Marlo Mimugo. Bitibay. Muna John Poltero, shout out. Lipanog, Arton Gregory. Angel Luxin, Angel Jason, Milky Mark Lubitania. So, si Lifar, sana ka gaday literal, pero ni share po siya nga amigo po, what tayo personalan, may tungo sa isyo po mga kaigsunan kay kuning mga brothers and sisters mata sa Espirituhanon, Matthew 23:8. Kay kanang mga doktrina, uban mo, oh, Brother Wede, shout out, God died figurative. Dili na tinood kay God died figurative kay nanudlo mo may dire o God cannot die. God is always alive. So muna nga na lugo na nimong figurative gumikan sa inyong tudlo si mga kauban, God died literal. So God died literal, natural kay di man may mudawat na kay usama na kasumpak sa dugma, butangan gyud figurative para masayop yun si Bradshaw Fernandez. Wa mo Vincent Bradshaw Fernandez anang God died figurative. Inyo ka man ang stand, inyo man ang baruganan. So, mana itong ikapambit mga kigsunan niya, mamalandong ta nga sa tibok kalibutan na ito i-block mo ko dito, ipakita ko silang mga messages, ilang tubag, pero di ko kabaos, taga Manila ito nga si Brigad Kanatay. Pero, sige lang kay, paano man na, paubos na ta, pero itugan na itong tinuod mga kigsunan kay, o man yung tinuod, brothers and sisters. So, naabdan sa panahon niya, magpabilinta sa matuod ng iglesia, nga gitukod ni Ginoong Jesucristo, Diyos ang taong matuod, nga Diyos na buhi kanunay. There is only one true church founded by our Lord Jesus Christ, mo ng Simbahang Katoliko Romano. Suma sa madamong referensya, ang International Encyclopedia, volume 15, page 520. The Roman Catholic Church, there are two equally valid definitions of the Catholic Church. Comparable to the Church of Jesus Christ, its founder was both human and divine. Ang Roller Encyclopedia, volume 5, page 106, the Catholic Church as Divine Society, founded by our Lord Jesus Christ. Ato pa, klaro kayo, katapusan, ang Young Student Learning Library, volume 18, page 2120. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. Sabi niya pa, usa ka libo ka tuig milabay, gikan sa pagkamatay sa itong Ginoong Jesucristo. Ang tanang Kristiyanos, members of sa reliyon. Unsa man ang reliyon na wa maingan. Edisyon na ito pagbasa sa 2,121 page. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of the Catholic Church. Klaro kayo, sangang nangabali ang mga protestante outside of the Roman Catholic Church. Sangang nangabali. Niya papilin tas punuan, mubalik. Atong kabigon, pambitan, aron balik sa matuod nga iglesia. So, nagdatas panahon, salamat kayo, Brad Sofrandes, Brad Adam, na-recognize, si GQ, uban, Dani Kugtas, matuban, atong mga gadganat day, kisa pa rin nga gadganat day, Bear, uban pa, si Will, uban pa mga kikson, si Chung, sa ka-aktibo nga sekretary sa CFD, gadganat day. Puson tani sa mubo nga pagampo, mga kikson. Ngalan samahan, sa anak, ug sa espiritu,
Santo Amen. Salamat yung Ginoo nga imong higayon nga gihatag nga Dios nga buhi kanunay nga gikan ganihan to ni mga orasan nga way kakulen way katalagman. Kini tanan among gipangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo uban sa panabang ni Birhen Maria ug sa tanang mga anghel o mga santo sa langit. Amen. Alang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Maying hapon.